Balitang katuhuan o dili. Apan tuo na lang. Aron madali. May hapon pag-usab mga kahandos. Ninasab si Bike Potres po nakatutok 24 oras kay wala magkatulog. O karon sa ato nga balitang katuhan dili tuo na lang ta aron madali. Ang atong uluhan na trauma sa linog 12 kasakop sa pamilya misulay pagkutlo sa kinabuhi sa Medellin, Cebu. Muna maghandos kay dili lalim yun ang linog maghandos. Kundiin, baguhay lang maghandos nga naglinog diha sa Cebu, milinog na usab mga kahandos dito sa Davao mga kahandos. O karon, kini nakutlo natong mga balita mga kahandos, kini kabahin sa 12 ka pamilya maghandos kung 12 ka sakop sa pamilya. Tungod kay lain ang pamilya matan 12, daghan na sila 12 ka pamilya. 12 ka sakop sa pamilya. Ang karon, aniya na ang detalye sa tuwang balitang katuhan dire. Naluwas ang 12 ka membro sa usa ka pamilya, lakip ang usa ka buntis nga giingong misulay pagkutlo sa ilang mga kinabuhi alas 10:30 sa buntag niadtong Miyerkules Oktubre 8 didto sa usa ka simbahan sa isla sa sitio Lipata, barangay Gibitngin, lungsod sa Medellin, amihan ang bahin sa Sugbo, human makasinati og grabe nga trauma tungod sa 6.9 magnitude nga linog. Base sa report sa Medellin Municipal Police Station, pinanguluhan ni Police Major Manuel Cabanlet, OIC, nga nakadawat sila og tawag gikan ni Barangay Captain Monina Munato. Kinsa may pahibalo sa kahimtang sa grupo nga nangayo og police assistance tungod silang gipakitang kausaban human sa linog. Milarga ang kapulisan sa kaysa motorbangka gikan sa Kawit Port paingon sa Gibitngel Port aron mo responde sa maong lugar. Pag-abot sa mga pulis, ilang nakitaan nga ang mga miyembro sa simbahan nga mibabag sa Lipata Access Road gamit ang mga bangko sa simbahan o gikatahong wala na kinimukaon sukad pa sa Oktubre 1. Giingong ang pagkaon nga gihatag sa mga taga-barangay og LGO, gilabay pa ngadto sa dagat samtang usa kanila ang naglaslas sa liog apan dayon nga natabang og giriskyo. Sumala sa presidente sa mga simbahan nga nagtuo ang grupo nga mubalik na ang Ginoo hinungdan nga magdumili sila mukaon og minom og tubig. Padayon karon ang investigasyon og psychological intervention sa mga apektadong individual aron matabangan sila sa ilang kahimtang. Di lalim makhandos nga na matroma ka makhandos kay bisag unsa lang ang mosulod sa imo nga huna-huna. Ilabi na gyud makhandos og dili mukaon og minom. Unay resulta makhandos nga peligro malikoy mga kahandog. Okay, mao kadto ang ikaduha o katapusang hugna sa tong balitang katuhan dili. Tuon na lang ta aron madali. Bike Potres po nakatutok 24 oras kay wala magkatulog. Balitang katuhuan o dili. Apan tuo na lang.